May adlaw mga boss, welcome back sa akong channel. Pindot tayo magpalupad tag drone nga naa kanang kabalo na to nga mga amigo, patudlo ta di parehas niya kung sunod na video makita ninyo patakaar ko mao nang dapat magpalupad ka dapat sa mga hawan nga mga area. Please subscribe my channel nga tiwasag tanaw na akong video kay basig magpalit pud mo mga nga drone may na lang nampod mo yung idea. May buntag mga boss. Mag-unboxing tao katong baratohon lang nga drone. Kuha ta gunting kay para dali ra makwan ba. Dali ra na to makating ba. Tanaw na to legit jud ning JLX drone. Barato lang sa taron kay alaw pa man. Salamat sa akong mga nasulihan. Kailan mo kinsa mo. Pero dili ni ikan sa suli ha. Si Rio kinaligo. So. Remote control. Palitan siguro ng battery ba. Mao lagi nilang kakuan lagi kay mag-order tag mga kuan dito pa kapin ng battery. Kapini pud ninyo sa iPod. Ayos siya kay with cam ni siya diretso. Baterya ta gyapon ni diri. Okay. Nice po siya kay built-in na diretso yung camera. Naamo po siguro na sa 180 pixels. Bateryahan gyapon. Natay sa mga precaution for drones. Sa mga kuandre silang wings nila. Murag itaod pa po ninyo. Manual, app operation, manual. Di so tagbasa ni ayo, na may English day. Apoy Japanese, Chinese. What? Japanese, Chinese. Old drone. Pinchik. Karon magtanaw taw kay naman siya libre battery ang capacity siyang battery kay 25 minutes. So siya malubat. Tanaw na to diri sa sulod. Siya battery. Talo to yung battery karon. Ngayon na ito pagtawad kay start na to. Ilid na tong wire. Then, lock. Ini po ito, udah na ito battery. Double A yung battery. Try na to ang remote o ang drone.
na siya yung beep, pag mo beep daw siya, good. Ini pag mag-lights, niya i-on ang camera, dili lang napita. Pag once nga magsiga, connected na siya daw. Kaya nagtao niya yung pando sa wings niya. Ewan ko na to. Okay, try natin sa taod. Nangin sa tilapita. Ang nanay bangag. Parihar ang film sila tanan. Teka. Ayaw ba i-remote ha? Apple Gani. As mo luparan ni Pardo. Mubo pa kayo na oy. Sa? Ipalapas na ng kahoy.